Maayo paglatagaw mamigos no, so karong adlaw musuloy ta dito sa Inabanga. Ay Inabanga mamigos kay sa kani ka lungsod sa Bohol. So dito ko na po yung mamigos. O karong adlaw mamigos, kuyugan ta kamo kauban ni Dudong Jason. Parang sa Inabanga mamigos. So naata din sa gawa sa merkado mamigos, kuyog si Dudong Sonzi. Maglakaw ta mamigos. So tinggawasan ni siya sa mga estudyante mamigos. Actually, ito taon na nga bidyuha. Nya karon pala na edit niya na parking go. Na ako usually itipalitan ng panda sa parking go. O mao ni siya ang terminal sa kanang series. Maglakaw ta paingon dito sa kuan mamigos. May laka boats. Boats ba? Lawiyam. So, karon mamigos, mao ni ang Inabanga Town Center. So, bako na siya na humani ng mister. Pero totoo na siya na humani. Nindot na ang Inabanga Market. Nga, mo niya mini-mart. Arby's. So, naimulyo sa kilid. Maglakaw ta, ginahinay mamigos. Nga na sinaninda rin kilid o mga prutas. Mga presko prutas mamigos. Kung ganahan ka magluto ka ng mga lugaw, binignit na sa kamuti dito sa kilid mamigos, mga saging. O ni Emilyar. Nasa naninda masinina mamigos lakaw sta dire napo yung mga cellphone-nan. Kadugay ba na kumaong maglakawan mamigos? So na to sa highway mamigos. So ang kilid ani kay munisipyo. Maparingon dito sa right kana siya, paduna dito sa binibista na siya. Nagyana nga taga Suarez din ang kilid ang kuan hardware kana manil munisipyo mamigos siya atong sentro. Ayun, napalit mi aning sunsiyo kuan mamigos ka ng pintal kay iya daw pintalan na pumpayag dito nga gikan di guba sa ni lulaw dit nga maglakaw mi amigos kanon namin nga musuloy Inabanga ba. Sumusuroy kami dito sa kuan mamigos ka ng park. Kaya upo ko kusuroy si Sunzi. So, uban ni minimo ninyo mamigos kay mato mi dito sa Inabanga Park. Kuyog ni Sunzi. Sumoni ang cultural nga gi-repair patan kay naguba o pharmacy sa Inabanga. Doon na nagduwag tinis. Oh, mani lang Inabanga Park, mamigos. No, mani siyang entrance. Ay hindi CCP. Sunindot kayo sulod, mamigos, kay colorful kayo. Sulod na kuha na, mamigos, kisugat kayo concept. Yeah, di na yung concept nga, mayong hapon, sir. So, nito ba po may hapon? Pagsulod ng mamigos, wag mo daw nga na dahil ko'y taga-muwa. Taga-silingan na mo, barangay. Si Kuan, si Max Gilbert. Kuyogi ang anak. Ning kaway-kaway siya mamigos. Kani siya mamigos umagabi nindot kani siya tanawon dili mamigos kay kanang mga daon-daon kana nakita ng buwak. Usiga na siya mamigos. Usiga na siya kung sa kolor na yung kuan mo po isiga niya yung kolor po niya mamigos manong hayag kaya na nagabi mamigos. Inubanan pa sana yung mga tanong nga nino bang kuan talisay. Sumuha niya mga placards sa tibok barangay mamigos. O maon niya ang park. Ang monumento ni Rizal, sa ganang mamigas na barog si Rizal. Kung na nainagkong akasya, karaan ng akasya, bupilay din na pila nga years, mula nga skuan. O pag umataw na sila. O nasi na pusig-pusing na si mga bata manuroy na mamigos, family. O, so lakaw to pa dong gawas mamigos ani, kay sinabot kami, Jason nga mo atumi dito sa kuan kanang simbahan sa Inabanga. Nga na si Jason nagsunod ako ay ning murgikilig per Jason kay naalagay chicks nag-TikTok mo estudyante. Tawa. Napay pinagawas-gawas ang dila Nga maglakaw mi mamigos padung dito sa Inabanga kanang Inabanga asunay. Basta simbahan sa Inabanga o eskulahan sa Inabanga ang Sinpos. So, muna siya private nga eskulahan. So, una namin si gawas sa INBCCP. So, muna inahay mga kuwan. Kasi printang ilang mangkural mamigos. Nuwan ay daon ng mga kasya kay kuwan siya mamigos ka ng pakuliya lagi na ako.
Murag liwas baguay pa ni sa gipang basok ni Lula Odit. Sumali simbahan sa Sintos. Akasya, nanay tubong dahon. Anay, angan ni Lula Odit eh. Itantang man dahon sa kasya. Mao ni simbahan mamigos. Wa matayog. Ligon yapon. Sukaraan na kini sa simbahan na. Mao ni siya St. Paul Paris. Oh, nindot kayo no. So ang kili na mamigos kilahan sa Sinpos. Na mga estudyante. Puwal lang yun po mamigos. O bugawa sa damamigos maglakaw damamigos. Nakanuna na po ming Jason. Yang wato mi dito o merkado kay ni pamiganang kanang lutuon para paniud to ba. So naglakaw mi diri sa eskina mamigos. So nanukad mi dire. So naay mga shop diri sa kilid mo sa left side mamigos mga shop sa motor. So wa ko magdaw mamigos nga di kasugat ako si Boss Jimmy na Boss Jimmy. Si Boss Jimmy na mamigos. Idol na lang ako Boss Jimmy. So sa right side mamigos na sa bakery. Mga bakery. O diri sa left side bakery gapon. Kana, kiri gapon. So, ba na yung bakery? Sa dagang bakery, di mamigos. Yeah, so, nahanay pawn shop sa right side. So, naglakaw-lakaw misun dyan mamigos. Dalang isa sa high school ba? Huwag na namin sulod sa Inabanga Market. So, ikasugat mo ang stop sa Kuan Munisipyo sa Inabanga. Makita ni mo mamigos na dagan yung mga tolls. Sa Kinchin tolls. Maun sa mga tools diha, mamigos, giban di speed sa right side. Ug sa left side, nasa mga buwad, mamigos, pinindagana. So, bakat. Nung nakita na ninda na ang buwad diha si Ate Josephine, na ay, pinindagana yung display nga buwad. Amot, yaman sir na tanan. Pasudo lang gaan na mabuwad. O, aray tadi dito sa unahan, mamigos, na dito, natunoy, nag-anak ni Duyo. O, si Boss Duyo, ay Boss Duyo. Og, dire mi sa kuan mamigos kanang mo na gini siya katong wet market katong dispianan sa mga isda ba mga kinason, mga unsa na diha nga makitaw-kitaw sa dagat. So nung tanan sila kuan mamigos gikambas ko nila pero suro ako din mamigos na rin mataypan mamigos nga seafoods. Please kung tagan yung display aning time mamigos na ilambay eh. Oo. Maniit o gawas tag action mamigos kay tanaw pa na ito din sa kilid. Like bukawil mamigos wow! Bukos. Namigit o kilawon ukos, amo to labas pa ka to. Na, labas ka naman si labas tos mamigos o sa gawas mamigos na yung mga namas-namas. Mautan nun. O padong na ta siyar mamigos. Padong ta siyar o liko na tagamay o gipalitan ako kalo si Jason mamigos kay ganahan ko siya kalo. So, iyang giganaan, mamigos ang chika gobols kay idol man niya si Michael Jordan. So, iyang itisting nga so mamigos. So, angayan ba siya? Puro po siya gnaong si Michael Jordan. So, angayan yun na siya. So, nakita na ko si Kuan, akong amigo man to, itong bit-bit o Kuan, sa itong ibit-bit niya eh. So, ang itisting mo, aram bang kaon niya mamigos? Sus, umiyahan na gid ko, apo yun akong pagmangkon. Pagmangkon niya akong amigos, kaya papa niya, gagawin ako tagsa. Katawa siya kay Kuan lagi pero anay hindi siya mamigos. Oo, ang gipalit mamigos ang hatag niya mamigos. O pagkuman mamigos, niya tumika na ang restaurant. Aw karinderya eh. So, tamid na lunch, nabay lang siya o barbakuwa. So, nahuling Miss Caldero mamigos, pwede panginita mamigos. Actually, mga 5 na siya mamigos pero manihapon na tag sa iyo mamigos pa sa iyo matulog. Wah, mo ni silang siya mamigos, nabukal-bukal pas kainit kay ko alingan man sa kuling mamigos manang init pero may una ay litso manok sa kilid. O ay do din ang Jason ka na nagbantay mamigos tagatungod ka na. Ay dun sa ako magdaom nga nakaila di po siya na ako mamigos. So nakalimot na po ko kay sa kabataan noon na pasito na ko sa una, mo na nakaila siya na ako. O na siya mamigos. O nakakita na mig ko mamigos maamong kaunon. So, mo ni ako order Jason og barbacoa. Barbacoa nga baka ba, mamigos niya, ako lang siya.
Iji sundo kay kinhoro to. Naumad kaon kay ang balbagkuha perting kaya. Ito, yahay ko no sa katawa si San pero gipagumping na ako para madali mo tutlan. Umya, kung man dito mismitihan mamigos. Palit minulti kay para mabusog dison ba. Natawa man may amigas. Kay, basta maro to mamigas. O salamat sa pagtanaw mamisa.